Ang Dabawenyo DCPlinado Program ilakip na sa kurikulum sa DepEd Davao sama sa values education, araling panlipunan, makabayan na good manners and right conduct ng mga subjects. Ang programa ay implement sa mga grade 6 pupil o grade 10 students sugod Enero 2025. Malakip sa module ang mga topics sama sa civic responsibility o community engagement, respect to laws and regulations, cultural sensitivity and gender equality, personal discipline and ethical behavior, information and digital ethics, environmental stewardship, culture of security o financial literacy. Subay kini sa Ordinansa number 0552-24. Nagto si Schools Division Superintendent Renante Solitario sa dako nga epekto sa programa ngadto sa paghulma sa kabataan nga mahimong responsabling lungsuranon. Programa kini ni Mayor Sebastian Duterte kun diin nakapuntirya kini sa papel sa mga individual nga maghimo og kontribusyon sa katilingban. Nahimo ang module pinaagi sa pagtinabangay sa mga school heads, curriculum experts sa pakigtimbayayong sa mga representante sa lokal nga gobyerno. Naglakip ang mga module sa mga interaktibong kalihukan ug mga tinuod nga senaryo aron mas mapalambo ang pagkat-on sa mga estudyante. Kini nga inisyatibo nagpakita sa suporta sa DepEd Davao sa pag-amuma sa mga kabatan-unan nga mahimong globally competitive nga nagdala sa mga maayong pamatasan o disiplinado nga mga Dabawenyo. Shiny Bulyeser, Newsline Philippines, stay safe